karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Wa may bay diha. Sulti na lang sa tinuod, ma. Unsa man mong sultihan? Why bay nga nagbarog diha sa atba nga bungtod? Ngano dili man mumutuon ako? Nagdako ko ni ining dapita o kining atong bahay lang ang nagbarog ni ining dapita. May bahay dito ma. Ug parehas kinig hagdanan ining karaang bahay ninyo. What ma? Ma, anong gisagpa man mo si Sabrina? Anong imo mang gisagpa si Sabrina, ma? Sabay ako sa ma. Nasuko ka ba? Nga naghisgod migbay nga nasunog sa pikas tampi sa sapa? Why nasunog ka bay diha? Wa! Why nasunog ka bay? Ma! Rodel, pasagdi na lang siya. Pasagdi siya. Ma'am Sabrina? Sir Rodel? Naon sa tas, madam? Naghilak mo itong umisa kas taas. Ate man na si Mama Rodel. Ihatod ka sa kwarto. Ayaw na. Si Annalisa na ang muhatod ako sa tong kwarto. Ma? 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 Anong nagyaka man ka sa sawg? Nagpasuok man ka. Ma? Why bay nga nasunog? Why bay nga nasunog? Wa! Wa! Ma? Gusto na. Kay way bay nga nasunog. Magdaog di malas ka ng asawa mo sa imo kinabuhi, Rodel. Ma? Mahimo ba? Ayaw na lang lagi kontrahi si Sabrina. Wa na ko siya kontrahe. Tinuod yun ang akong gisulti. Nga magdaog di malas di mo ka nababayhana. Gusto niya buhion ang mga patay. Ma? Usam sa dang imong ipanulti. Mao na kini ang akong gingon kanimo, Rodel. Dili ka mahimong magminyo. Kay mabuhi ang mga patay kung magminyo ka. Ma? Ganahan ka mo sandig sa online, Ma'am Sabrina? Okay na ko, Annalisa. Blihilag dako ka ng bintana aron makita ko ang gawas. Sige, ma'am. Bugnaw ang hangin ining kwartuha, ma'am, kay gikan magod sa bukid ug sa paang hangin. Maabitaw nga ganahan na lang sab ko dinhi sa ubos nga kwarto. Dili masagid maayo nga adto kas taas na kwarto, ma'am. Sa karaang kwarto. Nahibaw ko. Nahadlo ka dito kay dito maghikog ang amahan ni Rodel, dili ba? Oo, ma'am. Kana, ma'am. Husto na ng pag-abi, ha? Ablihi ang tanang palid sa sira sa bintana. Tawagan lang ko, ma'am, kung doon nakikinahanglanon, ha? Doon raman ko din sa kusina. Makabati ra ko sa imong sangpit. Ayaw sa Annalisa. Dali. May pangutana ko nimo. Unsa na, ma'am? Nakahinumdum ka pa nga, dunay bahay nga nagbarog diha sa at mga bungtod sa pikas tampi sa sapa sa banlot. Annalisa, kung unsa man imo nabating istorya, isulti na ako. Ayaw katlok. Igo ka lang mo tandok kung doon na ba'y nagbarog nga bahay diha. Oo, ma'am. Ha? Pero, ma'am, ayaw na naghiskuti sa imong ugangan, ha? Igor sa kung nakabati ang nagikan ni Lolo Elmo. Annalisa. Si Lolo Elmo gid ang nahibaw sa sugilanon ining dapita, ma'am. Sige, Annalisa. Sige, ma'am. Kadli ka diyan sa... May nakita ka ba ining kwartuha nga espiritu?
Annalisa, may nakita ka bang espiritu ining kwarto ha? Wa, ma'am. Wa. Okay. Sige na, makalakaw ka na. Salamat, ma'am. Sige. May nasunog iti ay nga bahay sa atbang nga bungtod. Kinsa ka ang tag-iya ini? O anong nasunog man ni? Taro higda, ma. Rodel, nganong gahi mang kag-o? Ma, mamahimo ba? Di ta maghisgot ang akong kami niyoon. Huna-huna alang nga, makatabang nimo si Sabrina. Dili lagi siya makatabang sa atong pamilya, dong. Gibuhi na niya ang mga patay. Dili Ginoo si Sabrina nga makabuhi og patay, ma. Di mga normal nga espiritu ang iyang nabuhi, Rodel. Mga dautan kining espiritu. Ma, gusto na. Mas stress ka lang ang imong gibuhat. Na-stress na ko. Sukad pa sa una, Rodel. Sukad pa sa una. Nagduka ka na, ma. Katug na. Unsa may gusto nimong buhaton sa mga itatanom nga mga rusal o dalya? Paghimo ka mo og hardin nga porma og kasing-kasing. Sige, ma. Kung mo imong gusto. Oh, katugnaw. Oh. Abli na ang bintana. Katugnaw. Okay, napiang man tingali niya akong tiil. Ay. Kinaraan kitang ilang bintana. Mingaw man sa gawas. Ay, magka si Rodel. Mingaw cute. Rodel? Rodel? Annalisa? Carding? Ay, mga tao din niya. Mama Mercy? Ma? Oh. Huwag tao din sa sala. Nganong gabi naman sa ko nakamatawi. Ay! Sa matupultahan. Para magkilamba. Annalisa? Ikaw na nasa kusina? Annalisa? May tao din sa kusina. Abli ang pultahan. Kasi nag-abli ni pultahan sa kusina paingon sa gawas. Annalisa? Annalisa? Oh. Unsa na naglihok sa upos? Si Rodel ka na. Rodel! Nagunsa ka na sa ubos! Rodel! Huwag siya mamati na ako. Rodel! Sabrina! Ay! Rodel? Sorry nga, karon pa mi nabalik. Naglubong mi sa baboy nga namatay. Ha? Baboy? Oh, namatay ang baboy nga gibuhi ni Lolo Ilmo. Naguol gani ang tigong. Mao ba, Rodel? Sabrina, anong mitutok ng kanako? Nganong di kagikan sa kong liyo? Kay, gikan mi sa gawas. Dito ko sa atubangan sa pultahan, sud. Pero, Sabrina, may ikalibgan ka ba? Kuan, nakita ko. Unsa nakita nimo? Nakita ta ka nga milugsong paingon sa ubos. Unsa? Ako gyud ka ang nakita nimo? Ha? Kalimti to akong gisulti. Ako nang tingali tong pananahon, Rodel. Okay ra ka? Okay ra ko. Okay ko. Gigutom lang tingali ko. Natural nga gutumon ka na. Kay alas 9 na sa gabi. Sige,
ako na ipaandam ni Annalisa ang panihapon. Sige, salamat. Unsa to ba akong nakita? Si Rodel kid ang akong nakita nga milugsong padung sa ubos. Sama sa honor akong pagkakita ini sa wa pa ko malikid sa sapa. Ay, Oh, ay, mayang gabi diha, Ma'am Sabrina. Ay, niya, di kas kusina. di ka gikan lo. Ay, dito ko sa ubos. May gikuha ko sa sapa, ay kilinpalde. Di kan dapitan ni lugsong lo. Oo, diha. Ay, nga naman diha eh. May nasugatan ka bang lalaki? Susama gid ako ni Rodel? Wa man. Ha? Kun mo na, asa day paingon ang akong nakita? Unsa may imong nakita, ha? Si Rodel na sablo, milugsong sa sapa. Unsa? Pero, nga man ko'y tao na sugatan sa pagtungas na ko din si Ma'am Sabrina. Kinuo ko. Naunsa man ko. Katuog na love. Love. Ngano ka kuno? Doon sa nasabdi ka. Kuan. Nganong nakita naman sa tika nga nilugsong sa ubos. Unsa? Wa ka kumabuang, Rodel. Sabrina. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!